Sonshine Newsblast. Sa lain paghagpat sa itong balita, gipahibaw ni Cebu City Mayor Nestor Archival nga nagpatuman ang Cebu City Government og heightened preparedness tungod sa krisis sa Middle East nga posibleng makaapekto sa presyo sa produktong lana sa transportasyon o pagkaon. Gimanduan ang tanang government vehicles nga gamiton lamang ang sa essential purposes, samtang gipaamping ang konsumo sa gasolina sa tanang department sa City Hall. Giauhag ang mga residente sa pagkonserbar sa kuryente, tubig o pagtamnan o tanon aron makatampo sa pagdaginot sa gasto sa balay o gasto sa maong buhatan. Gianda mo sab ang syudad sa posibleng pagsaka sa gasto sa garbage disposal, ilabi na nga ang operasyon ipadala sa luginsan o gimonitor ang epekto niini sa presyo sa pagkaon ug supply chain.